Asa mo tingon nimo Paps, mo sorry dire mo mga dayo. Pagulat lang. Gaya lami na kay tira-tira ba o? Time sa. Ano naman ko diri maglabay naman tana kog basura sa purok. Unsa di ka apil ka sa mua tulog man to sila di. Tulog lang mi. Mama silang no Marjong kano. Ikaw si Marjong. Sige na besog na to be. Yati dugaya po Mr. Limoy. Lami na kay dula ba? Gani no lami na kay itsa ba? Sama mo, sige mo pakabot. Kanina ram diri ha. Na. Ay, tindog yat. Asa matrad? Dula na tagig. Dami na kay kung mga moves ba? Nga magilis sabi. Ay, magilis nga na raoy. Uing magsapatos sami para lami ang moves ba pinanaw. Magmahay mo, magsapatos mo dito ah. Si magmahay ngano man. Tana pa ka nga hastang lapo ka. Ganahan mo, nakalapok nagi mo gabi niya. Pagkalapok napud mo ng buntaga. Oh, kataway sa ko yan sa tara na. Tara. Let's go. Ayan nyo eh. Ulat lang kayo wala pa kayo sila no. Ay naman dayo. Oh, dahil Tarawa, ganahan mo magsapatos sa perting lapuka ng wala nila. po kayo ba? Ano man day luta mo Ay, ay. oy, mga lapok biyabugnaw. Ang Mga besog na to. Kananan yung yaw-yaw oy. Mo ni kalaban ni. Mao ni kaya Ay, kayo. balon ako, banto mapildita. Ano man? Ninyo man eh. Ambing bulabe. Naman ni huli shot. Awa. Natanawa lagi. Tanawan no. Pero sabot walay gamit ay power ha. Nagabuang naman nadaot na magtanaw gatsiyat sa una ba. Wa mo power diri. Ya, pila may sugalan eh. Para, nagisgutan sugar. Kamu ni bahala na. 20 ko 20 ro. Tiga may naman kayo na. 100 ang tao. Oh, sige 100. Ay, kabalaka kita ugon man na. Sige. 100 tao ha. 100 daw. Sa man di mo. Tao daw. Tara ka maglabay pag basura ba. Ara, kaya ra kay ni sila to. Sugod na ta. Uy, kini. Tulo ni sila karon ba? Hold pre. Sige, bantayan ninyo ha. Bantay tarong. Ipinsa. Star play pa sa. Kita ka na klawa. Wa dira putang ina ka. Ah, grabe. Puning tawanan ni. Uy, haras naman kayo. Paul. Ay, Paul nga lupos man to. Lupos nga. Unsa man ay mga rubo naman kay Say, kabula. rubo nga pisikal maning dula. Ayan na ba igasmara ba na? Mao na kay payat ra mo kay kanya ikaw magbantay-bantay sa kuha. Pinabula biya mo ha. Ang alam na partida. Nastar. Pauloy, rupo kay ka ba? Si Pauloy. Rupo kay Kamdula. Baka mo mangangal. Hala, kusuga ang mga angal niya, oy. Matay reklamador magani mga tawanan ni dagko ra mang lawas mga waybot. Ah, wala ko ni mga kwarta pre kay maniguro man kusog kay mo angal. Mambula kay. Bili. Mambula. One ni hold shot ni dito. Oh, tulo na. Ano tayo na mi kahon. Bantayan mi tarong. Bantayan jud kog tarong kay player da ko. Oh, tawa behind the back. Oh, tawa behind the back. Pak. Oh, patay ang tao yan. Zero bata. Travel. Hoy, travel. Kapil ato, wala pa kay Wa pa kay kaliha. Bago ka paingon na siya ba? Nakita na akong future ba? Travel to. Sabi, di ba nagsabot ito wala gamit ang power? Wala na. Ano niya, may gamit ang power? Sam ni tawa ni gira ko man lawas ani muhilak man ni. Langan gamitan nagpower sa mong kauban. Pwede naman ko na basta kaisa lang. Oh, di na lang para di na ni muhilak. Ikaw na lang bula. Bula pa sa last ball na miya. Oh, last ball na lagi mo. Kasi mo gamit ang power. Saan man nato ni Paps, last ball naman sila. Ikaw sa kay kwarta diha. Kabal nang may labay rat basura sa purok. Sa mga kwarta na ko daw. Ako bahala ni. Pagtarong ba? Ako lagi bahala ni. Ha, di lagi na sila ka score. Awa reklamo na ron. Sige, batay. Taro pa sa yata, sure ball na to ni kay last ball na ta. Putang ina ni. Paul! Sa Paul na to, wa makagilabtan. Wala ginamtan pero mong ilok na numbad. Na, pawag ilok eh. Tagpiso raman ang tawas. Nanawas mo guggo. Uy, Paps, sa mahigot yung mong gibutang, dili ko to tawas. Asin good to. Ko pa man kaniingon. Wala ka dara, uy. Pildi jutaan ni. Alin na. Wala reklamador mga mga kalabanan ni. Unta ka lang ninyo, be. Unta ka lang ninyo. Isama kayo. Bagus na sa sugal. Ako bahala sa sugal. Uy, pre, ako bahala sa sugal ha. Hulat lang mo. Lahat lang daw, kuhaw na niyang kwarta dito. Bantay ah, basig mamago mo. Pre, patuwa na guna sila dira. Pasudla dira. Ay, kuhaw na niyang sugal dito ka. Arapit. Dito. Tara, batahan, taraway ko lang ta. Nata, bigyan ko lang. Naong ni Moron. Kuha nga, tumatawa na mga tikasan kayo na pildi pa hinuon ta. Uy, pre. Nya, Goods kayo, ay, humana. Ako nagtahan dito sa lahat. natahanan na naman sila. Wala na sila pre. Pre, nya, natahanan na mo pre. Enjoy kayo mo kadula, pre ba? Balik na, pre, balik na. Sulit kayo, sulit kayo. Fair play, man, may manula ko na. Pasya na may pre. Sunod na po na.
Dati. Di pa nga unsam to naman sila, Tim. Ako na to gipantaganog isa-isa katuwad ba? Animal. Tana pa ka nga hastang lapok ka. Ganahan mo, nakalapok nag imo gabi niya. Pagkalapok napud mo ng buntaga. Siya raman. Ah, sir ba? Saan mo timong gigiging? Ay. Ikaw si Marjong. Sige na, be. Sugdan na to, be. Ulat lang kayo wala pa kayo sila, no? Ay, naman naman tayo. Sige mo abot kami. Kalaban eh. Mao ni, kaya Ay, kayo. kablo ko mapildi ta. Ano naman? Ninyo. Ay, amin bula, be. Sorry, holy shit. Mana kayo amin bula, be. Plaster play, plaster. Jawa, dira putang ina ka. Ay, Paul nga lupos man to. Lupos na. Unsa man ay mga rubo na magkay Si Rubo nga pisikal manindula. Ay, na ba? Igasmara ba na? Ayat magay ka. Sabi ng bulabi, mo at. Muka ang alam na. Partida. Nastar. Naawa, pasaya na sininyo mo gamit ang power. Tagaling ka sala. Sabi, di ba nagtabo totoo wala gamit ang power? Taro pa saya to, isurbol na to ni kilas bulat. Putang ina ni. Paul! Paul! Sa Paul na to, wala kagilamtan. Wala ginamtan pero mong ilok na numbad. Bantay ah, basig mamago mo. Bisan pag namigaw pa ninyo.